Heaven's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, Jesus saves. Hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, Jesus saves. See the sky alive with praise, melting darkness in His blaze. There is light forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, Jesus saves. He will die our burden bearing, Jesus saves, Jesus saves. It is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves. Rising up so vast and strong, lifting up salvation's song. The redeemed will sing forever, Jesus saves. Okay, may adlaw na itong tanan, no? Sa makausa, kini nausab si Brother June Harata sa Emmanuel Bible Baptist Church, Mactan Sibris, Lapu-Lapu City. Sa niaging simana atong gihisgutan or akong gihisgutan ang about sa impierno, kung sa katinuod ang impierno. Karon, ato na siyang ipadayon og tuis or atong ipadayon og illustrate sa inyo ha, og unsa na siya o kinsa ang moadto diha nga lugar. So karon ato nang basahon kining atong text, atong gamiton kining sa John 3 verse number 15. Ingon ang pulong sa Ginoo, aron si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. Si bisan kinsa nga motuo diha kaniya dili malaglag apan makabaton og kinabuhing walay katapusan. Na istorya ba na ibata ko nung nangutana diha sa iyang papa, ingon siya nga pa unsa may buhaton sa tao aron moadto siya sa impierno. Ingon ng papa, wa kay buhaton. O ngano man pa nga nganong wala man tay buhaton. Ingon ng papa, kay ngano sa sinugdanan pa lang ang tao nakasala ug nakabsan sa himaya sa Ginoo. Kitang tanan musugot ag sa madili, anak, paingon tayo sa impierno. Nya unsa man sad atong buhaton nga aron baka adto ta sa langit. Ingon ng papa, sa iyon ragid gayo anak, tumuo ka ni Ginoong Hesus, ikaw maluwas kang imong panimalay. So karon kabuntagon tamaglangan atong hisgutan kining mga pipila ka butang nga maghatag og kanang direksyon sa tao nga nganong maadto siya sa impierno or unsay iyang mabuhat sa iyang kinabuhi nga impierno naman siya daan. So pipila ka mga butang atong paghisgutan kining mga butang nga kinsa ang moadto sa impierno. Kinsa ang moadto sa impierno? Number 1, ang moadto sa impierno katong mga tao nga dili matinuhuon. Unsa mang ipasabot niya ng dili matinuhuon, dili mutuo ni Jesus Christ nga mao'y namatay
gilubong og nabanhaw nga kabayaran sa atong mga sala. Ug di gini ka mutuo ni Jesus Christ nga imuhang personal nga manluluwas, impierno gid ka. Mao gina kay gihatag na or gihimo na sa Ginoo ang kaluwasan, libre way bayad. Unya din mo siya tuhuan. So atong basahon kining bersikulo sa Juan kapitulo 3 bersikulo 18. Ingon ang pulong sa Ginoo tanawa ha. Siya nga nagatuo diha kaniya dili hinukman sa silot, apan siya nga wala nagatuo hinukman na sa silot tungod kay siya wala mituo diha sa ngalan sa bugtong gipakatawo nga anak sa Dios. Ug mao kini ang hukom 19 sa silot nga ang kahayag mianhi sa kalibutan ug ang mga tawo na higugma hinuon sa kangitngit kay ang kahayag kay sa kahayag tungod kay ang ilang mga binuhatan dautan. Subo kayo palandungon nga naa na ang manluluwas, libre way bayad, igo lang tang mutuo, apan ang gihimo sa lapad nga katawhan karon dili mutuo. Kay ang ilang nakita sa mga preaching pag relihiyon, kining among gibuhat dili ni aron nga mobalhin ka sa baptis. Kini amo giwali aron ang tao masayod sa kamatuoran ug aron ang tao makabaton og kaluwasan. Then the truth shall set you free. Mga higala, tagay gyud ninyong dakong pagtagad aron ang inyong kinabuhi human nining kinabuhi naamoy paingnan nga adto mo sa langit makig-uban mo sa Ginoo. Kaya ang atong kinabuhi diri no, no matter na ay virus or wala, ingnon ko ikaw nga naminaw karon mamatay gid ka. One of this day naagi ginay gikatakda ang Ginoo para nimo. As it is appointed unto man once to die, and after this the judgment. Ang pangutana, dako nga question, asa man ka paingon? Naa na ba kay maluluwas? Imo na bang gidawat si Kristo nga imong maluluwas? Kinsa ang moadto sa impierno? Ang mga tawo nga dili matinhuon. John 3:36 awa. Siya nga nagatuo sa anak adunay kinabuhing walay katapusan. Ug siya nga wala nagatuo sa anak dili makakita sa kinabuhi, apan ang kapungot sa Dios magpabilin diha kanimo. Kapungot sa Dios. Nakita nimo ang katawhan karon? Nakita ba nimo ang kalibutan karon? Sa mga panghitabo, sa mga linog, bulkan mo buto, mga virus, naabay nakapugong ni anak. Naabay nakapugong, mga igala. Wala. Ingnon ko ikaw. Tagaig dakong pagtagad ang mensahe sa pulong sa Ginoo ug dawata gid si Kristo. Kay mosugot kag sa madili, mamatay gid ka. Mamatay gid tanan. Tako nga question, imo na bang nadawat si Jesus Christ? Awa ha? Imo na ba siyang ituhuan? Siya nga nagatuo sa anak adunay kinabuhi. That's what the Bible says. Dili man na ako mabasa man nato diri sa Biblia. Biblia ni akong gibasa. Dili na tinumo-tumo nga sigulanon. Anak, siya nga nagatuo sa anak adunay kinabuhing walay katapusan ug siya nga wala nagatuo sa anak dili makakita sa kinabuhi apan ang kapungot sa Dios magapabilin diha kanimo. Luoy gid ang tao nga dili mutuo sa manluluwas gipadala sa Ginoo diri sa kalibutan nga mao si Jesus Christ. Dili si Mary, dili si Joseph, dili si Pedro Calungsod, dili si Santo Niño. Okay, we will never found that name, anybody name nga may sulat diri sa Biblia. So mala sa pulong sa Ginoo, si Kristo ra gid ang dalan paingon sa langit. Ayaw itugot na ang kapungot sa Dios mudangat diha kanimo dili lamang diri sa tong kinabuhi sa kalibutan, kundi didto niya sa ikaduhang kinabuhi. Malaglag ka sa impierno kung dili ka mo tuo. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 9 awa. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 9. Unsay isang putanan sa imong pagtuo diha ni Jesus Christ. The Bible says, sangputanan sa imong pagtuo bisan ang kaluwasan sa imong kalag. Imagine na mutuo ka, maluwas na imong kalag. Mao ra gina ang gisulti sa Ginoo, wala na gid nagpadayag ang Biblia
na imo pang sundon ang Ginoo ngayang gibuhat dito sa krus sa Kalbaryo. Tungod kay dako o halapad ang iyang gugma diri nato, di siya gusto nga mahasulta, di siya gusto nga magkalisod ta, gusto niya nga ang atong kinabuhi pinaagi diha niya perfect na atay paingnan langit ang gisaad sa Ginoo. Tumuo kayo ni Ginoong Hesus, ikaw maluwas ug ang imong panimalay. O kinsay mo adto sa impierno? Ang mga tao nga dili matinuon. Dili gani ka mga tinhuon ni gala, dili gani nimo dawaton si Kristo nga imong manluluwas. Makaluluoy gid ka. Kay kana imong kwarta karon, kay imong bahandi karon. Unsa magayinaan nimo dili na makaluwas nimo. Pulong sa Ginoo makaluwas nimo. Pinaagi ni Kristo Jesus ikaw makabaton og kaluwasan. Revelation chapter verse kapitulo 21 versikulo 8. Nawa ha? The Bible says 21:8. Apan ang mahadlokon og dili matinuhon og dulumtanan og mga mamumuno og mga bigaon og mga lumayan og mga magsisimba og mga Diyos og ang tanang mga bakakon makaangkon silang bahin dito sa linaw nga nagadilaap sa kalayo o supre og mao ang ikaduha nga kamatayon. Mahadlokon dili matinuhon sa pulong sa Ginoo kay ang ilang gusto pirmi nga ug unsa ilang namatyan nga kahayag mao ilang pagkamatyan. Siguro lang nga kana nga kahayag makahatag na nimong kinabuhing dayon human ning kinabuhi. Yung dili gani, dili na siya kahayag. Iya na sayawa. Kay ngano, gilingla lang kaniya. Gilingla lang kaniya nga aron kunuhay nga magpabilin ka na nga pagtuo nya kana day walay siguro. So dili gid ka makaangkon sa kaluwasan ug imong na imong prinsipyo nga imong barugan. So kinahanglan pasukuranan sa imong pagtuo no. Naadyo kay mabasa, naadyo Biblia nga atong ma-share sa uban aron makabaton ka kanang wisdom ba and the truth muhatag nimo kagawasan. Okay, number 2. Kinsa man ang moadto sa impierno? Atong pasultihon ng Biblia, ang mga tao nga wala naisulat ilang ngalan sa basahon sa kinabuhi dili makasulod sa ginarian sa Dios. Dili baya si Pedro ha katong nagkupot og Yahweh, dili ba siya ang nagkupot sa ginarian or dili ba siya ang nasa tigsulat sa basahon sa kinabuhi, ang Ginoo mismo. So again, kinsa tong mga tao nga dili makasulod sa ginarian sa Dios or ilang kalag moadto sa impierno? Mga tao nga wala na isulat ilang pangalan diha sa basahon sa kinabuhi. That what is the Bible says. Tanawa. And pinadayag kapitulo 20 versikulo 15, oh. Atong pasultihon ang Biblia, kini nga atong pagwali sa pulong sa Ginoo dili man ni atoa. Wisdom man gikan sa Ginoo. Nya mabasa sa dinato sa pulong sa Ginoo. Kay dili baya again si Pedro ang nakupot sa Yahweh sa langit. Ug dili sad siya maoy muhatag nimo og kinabuhing dayon. Ingon ang Bible, the moment na imong dawaton si Jesus Christ nga imong manluluwas, imong ngalan may sulat diha sa basahon sa kinabuhi. Ug wala gani imong ngalan didto nga naisulat, nga wani mo dawata, wani mo sa imong kinabuhi si Jesus Christ, tambog ka sa linaw nga kalayo. Hawa, Biblia. Ug si bisan kinsa nga wala nakaplagi nga naisulat sa basahon sa kinabuhi, gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Imuhang kalag ug wala naisulat sa basahon sa kinabuhi, gitambog ka ngadto sa linaw nga kalayo. Mao na pinakatinuod, mao na pinaka-authentic, sumala sa pulong sa Ginoo. Mabasa na nato dire. Ug wala nimo madawat si Jesus Christ, imong personal savior ug manluluwas, imong ngalan wala may sulat dito sa basahon sa kinabuhi. Nya asa man kay tambog kay wala man kay manluluwas, wala man kay dalan paringon sa langit. Nya dili man ang atong pagkamatarong, dili man ang atong pagkamanggihatagon, sumala sa pulong sa Ginoo, dawaton gid nimo si Kristo nga mao ay ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Dili gid ka makaadto sa amahan ug dili pinaagi niya. Ug wala na sulat imong pangalan,
I'm sorry to tell you, maimperno gid ka. Wala mi nang hukom, kana sumala sa pulong sa Ginoo. Ni share mi sa gospel, aron ka masayod, aron ka makabaton og kinabuhi pinaagi ni Kristo. Number 3, kinsa man ang moadto sa imperno? Wala musimba sa ngalan sa Ginoong Jesus. Mao na mga tao nga nagpadayag sa ilang kagalingon nga maayo na kayo sila, dili na sila kinahanglan Ginoo, maayo na kayo sila sa ilang kinabuhi nga pwede ra sila makaluwas silang kagalingon. Mao na mga tao nga moadtog imperno nga naman wala man nila simbahan si Jesus Christ, kay ilang na silang una-una, maayo naman kay sila, butan naman kay sila, manggihatago naman kaayo sila. So ato na siyang pamatud-an diri sa Biblia. Kung namong mga Bible din ha, abli ang Mateo kapitulo 4 versikulo 10 ug 11. Mateo 4 10 ug 11. Awa ha, Mateo 4 10 ug 11. The Bible says, og unya si Jesus nagaingon ngadto kaniya, pahawa kadinhi Satanas, kay kini na sulat, ikaw magsimba sa Ginoo nga imong Dios ug kaniya lamang ikaw mag-alagad. Kaniya lamang ikaw mag-alagad. Unya ang yawa nagabiya kaniya og tanawa ang mga anghel miabot ug mialagad ngadto kaniya. So wala gitay laing simbahon, sumala sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo siya ra gid, siya ra gid. Kay ug dili nimo sa simbahon, dili ka mosimba ni Jesus Christ nga mao atong Ginoo, maimperno gid ka. Ano man ang nagpadako sa imong una-una, ang imo haramang gagulingong pagtulunan nga kaya ra day nimo nga walay Ginoo, pride man na. So dili mo sugot ang Ginoo niya na. Dili sa mo sugot nga we are professing ourselves nga mga maayo tang mga tao. Gusto sa Ginoo siya ra maayo. Roma kapitulo 1. Awa. Roma kapitulo 1 versikulo 22. Itong basahon ng Bible. 22 ngadto sa 25. Ingon ang pulong sa Ginoo, nagapahayag sa ilang kaugalingon nga mga manggialamon, sila nangahimong mga buang ug miusab sa himaya sa dili madunuton nga Dios ngadto sa usa ka dagway nga gihimo sama sa madunuton nga tao ug sa mga langgam ug sa mga upat ug tiil nga mga mananap ug nagakamang nga mga butang. Tungod dinhi ang Dios usab mitugyan kanila ngadto sa kahugawan, pinaagi sa ilang kaibog sa ilang kaugalingon nga mga kasing-kasing aron sa pagkaulaw sa ilang kaugalingon nga mga lawas tali sa ilang mga kaugalingon. Kinsa mi usab sa kamatuoran sa Dios ngadto sa usa ka bakak ug misimba ug mialagad sa mga minugna, mas labaw pa kaysa magmumugna kinsa dalaygon sa kahangturan. Amen. Kinsa kuno misimba mialagad sa minugna, mas labaw pa sa magmumugna. Buot pasabot wala nimo simbaha ang Ginoo. So dili gid ka makasulod sa ginharian sa Dios. Number 1, kinsa to mga dili makasulod sa ginharian sa Dios, dili matinuhoon. Number 2, wala na isulat ilang ngalan diha sa basahon sa kinabuhi. Number 3, wala mosimba sa ngalan sa Ginoo nga Hesus Kristo. I hope nga namoy nakuha nga pagtulunan, nagampo mi kanunay nga inyong madawat si Jesus Christ aron makabaton mo kinabuhi. Kininausab si Brother June Harata sa Emmanuel Bible Baptist Church, Mactan Sibris. Daghang salamat ug ang Dios magapanalangin kaninyo. Amen. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.
Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga paibawa kami pinagi sa pag-text kanamo or pinagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mo tabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala kini na sab si Pastor Mark Sasidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.